Time sa loading bar by Anxiety. Duha ka tuig puro screen o keyboard. Good morning o good night sa chat dili makaboard. Wala pa nag-abot atong duha ka anino, pero ang kasing-kasing gahigugma kaayo nimo. Nagtuo ko og naay signal bar sa gugma, kanang full bar ta sa I love you ug I miss you. Pero hinay ang koneksyon sa tinuod nga kalibutan natong duha, na I log na i-buffer na message not sent makasapot kaayo. Moabot ang shortcomings, mga butang nga dili ma-type, ang gakos nga dili ma-emoji, ang hilak nga dili ma-voice call, ang kahilom nga masaba pa sa away. Sa dugay nga panahon, nigunit pa ko sa imong mga panaad, kaysa akong kasing-kasing sigurado kung dili ka masaag, kaso maglisod ug konekta ang kalibutan natong duha, bisan pa og naka-share location nako sa imuha. Kaso niabot ang panahon nga gikapoy na. Pinaabot sa reply nga dili sure kung naaba, kung tinud-anay ka nga mohigugma or trip-trip rang imuha, kaya kuray online anang panahona. Gibuhian ti ka, dili kay wala na ko'y love. Gibuhian ti ka, kay gikapoy na ko og huwat sa video call nga dili madayon sa soon, nga basig dili na lang hinuon. Bisag taod-taod na ma-feel nako na loading gihapon ko. Usahay 99% muhunong. Usahay nagka-delete nako og cache para ma-restore ug makapadayon kaysa nahitabo. Sure kong lisod pa i-move on. Pero sa gabi mobalik ang notification sa akong dughan ug dili sa cellphone, nga gimingaw ko sa tawo nga wala pa nako nagunitan, gimingaw ko sa kalipay nga wala pa nako napuy-an. Sakit kay gihigugma ti ka sa wifi ra. Pero tinuod ang luha nga nitulo sa akong mga mata, tinuod ang kamingaw nga wala gali na scene, ug sa paglaom nga mobalik siya namasin. Wala nako ga-wait sa imuhang chat. Bisag active pa ka sa Messenger, Facebook ug WeChat. Pero ga-wait gihapon nako ang posibilidad nga basin sa sunod nga notification sa kinabuhi, ikaw na pod ug ako, dili na loading kung dili connected na.